Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Nga abi sa kadaghanan nga para sa iyang pagkaon ug other needs. Kani. Ay. Mausa na akong pagtuo at first. Pero di ay. Uwawa gid niyo eh. Di man ko pagkay niya. Ay. Makigbuwag dala magkahakos ah. Ouch. Nisakit na magani akong dugan nga nagkunahuna lang ko nga makigbuwag. Kaana feels at no? Kung makigbuwag ko, tungod lang ini. Kayabag. Yabag yun. Oh. Do, nagmata ka do? Yabag lagi. Ano lang ganda kay maguba ng mic. Oh. Sa man na yung panulti do? Oh. Na. Haskang. Magyaw-yaw din siya matuog. Sa baa lagi din mo do. Galaban din akong mukatrong tuog. Ah, ako may pasangin nila noon. Bisag wagi na siya makatog. Sige, huna-huna ni Sheila. Oo, apil na pero nasamutan si mong kasaba. Bisag kung saan lang yung mga isulti. Night time makatuog na unta ko. Makamata na sa ko kay mo istorya naman sa kud ka. Aso na din mo ikatupad matuog eh. Pagbuwag na lang lagi mo kwarto. Hi, Sheila. Good morning. Good morning, Sad. Wala mo makatugog tarong? Nasiyay. Sabaan kayo, sigyaw-yaw matuog. Mao ba? So, sa ato pa, magbuwag na gid mo unya. Kamo ba mo ni-insist nga magtipon lang og kwarto? Duha ba na akong gipaandam? Unya? Oh, unya. Oh, mamalik na din mo sa syudad? Abi na kung mustay pa mo longer. Oh, Mustay pa mi oy. 3 days mi din eh. If okay ra. Okay ra gyud. Okay ra gid ay. Pero murag kauli-o naman ni Scarlo good. oo. Angang, pinauwaw-uwaw mo na siya mo. Ha? Oh. Sulti do. Ano uwaw ka? Tinuod, Carlo? Ako na lang sulti bi. Kuan manggod ka ng... Ready na lang, Misa. Mao na, dali na mo. Nangagda na sa tisedas ay, tanan mo. Inyo na itanan siya. Nakuha ko na ni. Lah, mangga na diha. Ganahan mo, ana-una ta? Sige. Sige. Manong, diha sa tas manggahan. Kanya na eh. Babe, Hmm? sa di ka? Okay ra ka? Okay raman. Behave lagi kayo ka. Wala sa kay magkiat ko. Di ba? Lahi rakit ka ba? O unsa man tong giingon ni Jed nga nauwaw ka? Wow eh. Tarong ba? Bitaw, honestly, na-miss lang gid ko. Nausa ba day imong pagtanaw na ako tungod ini? No. Dili ingon ana. Di na ko ma-explain. Or tungod ba ka nag-expect ka nga ang imong maabtan nga among bahay payag? O pait kayo ang among kahimtang? Babe, ayaw lain na pagsabot ang akong reaksyon na. It's just nga nauwaw ko sa akong kagalingan. Kada bang hilas na kay ko. Feeling rich na. Pero wala day ko sa mong kumingking. Abi na kung dili mo matter nimo ang atong kahimtang. Oo, pero what I mean is, ako ba, sa akong self, wag ko kay ba akong sa akong pag-explain? Maybe, it's your simplicity, your humility, nga mao'y nakapauwaw na ko. Huy, nga nun ibaw man ka diha, uy.
grabe lang na akong bilib ni mo. Huwag kabutangan. Unsa man ka, uy. Una, Oy, anak, rade ay mo diha. Abi na kung adto mo lagkaw. Ato mite, nihapit rami dire. Aho, malaos lang ni. Lahos lang mo te. Masunod namin ninyo. Okay. Ato na tas lagkaw na. Jed, ato na ta. unsa rin ang lagkaw? Di ba, kanta mo na? Makailara ka ron. Wow! Bugnawas hangin diri oy. Mao ni lagkaw? Di na ni payag. Ang payag, gamay na nga bay. May bongbong, may kusina, kwarto, kananan. Unya kaning lagkaw open raman ni. Pahuwayan na ramang gudis mga trabahante. Oh, lahos lang, lahos. Lahos, lahos. Oh, Oh my God! oh, Lo, taghan na ko na ng pagkaon. Unsa ni? Fiesta? Ingon ana mo at timan og bisita sa inday na mo uga pa sila. Tiseda sad uy. murag manambok mam ni Ani sa tulolang kaadlaw. Lagi? Naman sa mga utan og prutas, balance ra. Daggan na sa kina, uy. Daghan man to. Noon, di mo sa kitarang duhang pakanon na do. Sige na, mga on na ta. Wait. Picture na ta. Okay, sige. Pero, uy, mauna to ha. Ayaw i-appeal og post basta na ako. Sure. Okay, dire na mo. Lain na sad. Oy, pagtarong, oy. Mahagpong gani ka. Daghan na kayo nagpicture si Jed ug ang kabaw. Naihas mo ni bataa, oh. Ikaw, di ka ganan mo sakay sa kabaw? Mupatong Kung kitang duha, okay ra ko. O ba? Sure? Sanding ni Dudong Karluga pa. Kana. Sola sa daning duhay. Pasuya man. Oy, nagdasan unta kag uyab. Unya kay wa man. Aw pues, kasuya na lang. Human na? Ay, lain na sang pusing ko pa, lain na sad. Mag-live ko. Nag-live ka? Oo. Ay, sorry gud ha, sorry. Pero, layo ramsad mo. Wa man sa ko mo-mention ni Sheila. Lugaw, wag yun mo do, eh. Si Piat pa gid taon ako, do. Pero, honest, wa gid ko mo-mention ni Sheila. Pero makita yun si Sheila. Kung i-zoom. Pero live man to. Di man to ma-zoom. Unya, kung may nakashare do. Naarap siya to sa fun. Di mo to mag-prove nga rich girl si Sheila. Ha? Di to prove, nga rich girl siya. Next time, careful na lang gid ha, Jed. Okay, sorry gid kaya, ha? Kining tanan para amo ni. Lo. Daghan ako ini. Ipanghatag ninyo. Pwede sa dibaligya, di ba? Oo, pwede sad. Baga, adyong naong ni mo do, eh. Gihatag ra na, imong ibligya. Okay, okay. Kamo na bahala gunsaon na ninyo. Inyo na bitaw na. Thank you jud kayo ninyo, ha. By the way, asa na to si Mercedes? Nanawag yang bana. Sige, adto na mi. Amping mo ha. Kita-kita na ta next sim. Goodbye kiss na dayon mo. Mulingaw na ko. Bye, babe. Bye. Anta na me, Shi. Thank you, ha? Thank you ninyo. Bye! Bye-bye! What? Wa ko makakita. Nga nawa mo ko ni matawagi dayon. Mao ba? Sige. Isend dayon ako. Magpaabot ko. Oh, yan. Oh.
Bullshit. Kasuwit nilang nagsakay sa kabaw. Anak gid og mag-uuma tong babayhan. Pobreng probinsya nga namasura sa syudad. Bisan unsaon. Dili gid ko makadawat ng lupigon ng parihas niya. Dili gid. Tan-awon ta. I-share ko ni sa among mga classmates. Saan nga ito pag-share ni Do nga wa pa may klase. Atuon na to silang mga bay. Naamatay GC. Atong i-post kinsi gananok injinmin ko. Sayote, paliya, ug taong. Maninga hilaw. Hoy, Og- ato'y post ha. Oh. Lo, Do. Oh, Tanawa Do. nga naman. Nagipo si Karen. Unsa na, pakita ko be. Oh. Oh, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!